Taliwa sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Region 7, mikuya na po sa ang balita nga gipaubos sa Enhanced Community Quarantine ang tibuok Central Visayas. Gumikan ini daghan na nabalaka sa mga balita hinungdan nga ang DOH mihatag og katin-awan. Giklaro ni DOH Undersecretary Dr. Maria Rosario Vergire nga way kamatuuran ang nigawas nga report. Kini ang report ni Femery Dumabo. Atol sa interview kang Dr. Maria Rosario Vergere kaganihang buntag sa Bobby Nalzaro on board saksi. Gihimakak sa DOH Undersecretary ang nagbansiwag kataho sa social media sa usa ka national newspaper nga giingong gipaubos pagbalik ang tibok Central Visayas sa Enhanced Community Quarantine. Giklaro ni Vergere sa tibok Region 7 nga wa siya otoridad nga mapahibaw kalabot sa quarantine status sa mga dapit. Ang nagsasalita lamang po ukol dito ay ang ating Interagency Task Force at saka po ang ating spokesperson ng Office of the President, Harry Roque. Nananatili po ang Region 7 under GCQ except for Cebu City which is now under ECQ and ang Talisay City po which is under modified ECQ. Hinuon gitangtang na sa national newspaper ang nahauna nilang report o mi-issue og iratom. Samtang gipasabot ni Vergere nga sa gihimo nga desisyon sa Interagency Task Force kalabot sa quarantine status sa usa ka lugar. Accurate nga mga report ang ilang gibasihan ug giduag gyud sa ilang kadagkuan ang mga lugar pagsuta kon low, moderate o high risk ba kini. Araw na binibilang para makapagdoble ang numero ng kaso sa isang lugar at meron ho tayong tinatawag na critical care utilization rate. Ito naman po yung resources ng isang lugar ukol sa mga critical care. Samtang apelasyon sa Cebu City Government ug sa Kapitolyo alang na sa Talisay City nga ipuubos pagbalik sa GCQ, magdepende na sa pagsuta sa RIATF una kini iduso sa kauluhan. Dugang ni Vergere nga adunay 60 ka mga licensed laboratory sa tibuok nasod. Tulo niini nga niya sa Central Visayas alang sa pagsubay sa mga swab test may kalabutan sa COVID-19. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.